Maayong hapon ka na to mga kaandags. Kay nakakuha manggukunon ning silingan na mo 15 kilos. Aw, kami ani managat na pud mi. Naglain manggukunong lawas na niya kung bana di wala lang sa pud mi nanagat. Muning karon kay nakakuha na pud aw. Banti na pud mi ani panagat. Kay unsaon na lang mo nang inadlaw sinimada sus pinulan. No ko ning problemahan mo gidaway ni masulbad gidaway ni dali-dali. Dayon, perting pamaspas ug bugsay ani kumbana, sus mangita lagi economic plaster kaysa nga tanan kuno nga taktakanan aning among pukot. Karon daghan lagi kuno kuha. Kay nagpakuha gudi maghuna-huna kita makakuha lang maghuna-huna tagulay kuha. Di dalang kita managat dagway ani. Dayon pag humag-arya sa among pukot kay dili naman mi kauli, ani naman kaysa ibalik. Kilom naman god dayon dito sa Daplin kay mga pisos mura gihapon ingabot mubalik ra gyud gihapon mo nang diri lang sa mi maghulat-hulat oy samtang mo gabi nahanglan man kung gabi ni siya birahon kay aron muamag na kuno ang pukot manasmag ng isda balo ba pug kahat na ba kay manasmag dugaya na mo istorya naabot na mi ang mga kaugmaon apil na kaugmaon sa mga utang ug asa ni paingon mura ra gyud pud mig nagdate aning duha kay kami ra man duha aning sakayan aw mura ra gyud pud mi ani og nagdakak makontento na lang gid og unsay naa karon kaysa umaabot nga panahon bason di ay og mag-travel goals na lang pud mi ani no og nahuman na lagbira ni akong bana wala gyud ing taon mi kuha naon ta to isa ka buk gamay kayo giuli sa dagat padakon lang sa pag-uli sa balay nang dali-dali na lang sa pagkugluto atong talong ni mama nga giputol-putol kay naay mga daot sayang man pud og ipanglabay daginuton jud tub sa grasya nga maabot kay tanang palitonon rong panahon gyud barato torta nga talong ni ako ang giluto gilat-an ako ning talong ani then gibutangan og lamas ang akong lamas ani sibuyas dahonan ra kay moray available ay itlog asin bitsin og kaning tayubong para mo pakapot tulay mo kaon ani ako niluto diba apil pa na inyo mga tudlo og kaon agi sa kalami bitaw charot ra bitaw na ako basta magluto wa na gyud daghang kuskus balungos mura gihapon ang busuga og gitak-ang na nako ni ako ang torta ako ara po ning version pindi ra po na niyo og mosuhid mo aning bersyon na kay wa pa ibut-anay ni pero lami man pud ni ug gibali na nako kay hapit na maluto tanan kadugayan akong lantaw murag lami ra ba pud kay sa nga tanan ni akong giluto ni samot akong kagutom kay gikapoy ko binidyo atong lawod pagkahuman og luto gihukad na akong tanan hasta ang tanang luto bahalag mamangpang kay maglalisay na lang man pudayon mig kinsa na puy makuha sa luto kay nakakaon uban bisan pag ikaw puy moandam sa plato sa sudan sa luto sa kutsara imo ara gihapon tindogon og makulang ang luto bahalag mamangpang na diha tanan ang lutoan na ikaro na lang ginatanan kay mao ra man imong lalisan dayon kung kinsay mo tindog samot nang nay mo ayo sa tindahan ako ara gihapon ang tindogon dinhi lang sa takutob